Magsugod na ta. Sa atong dulahon dam. Dam, ayo dam, maluwi ka sa mga. Kailangan na ni dulaon dam. Hoy, saya kay kwarta ba? Ilang premyo dam? Akong usbon. 10 million. Freebies. Cherry pear. Nya ang dili magkadaog dam. Unya andam na mamanula. Para makabayad mo sa inyong utang. Andam ka. Magsugod na ta. Unsa man ni? Hoy, manulat ang Squid Game ha. Mura ra mo mo ato palengke ba? Sa atong dulahon dam. Maun siya ang jet ski game. Bawal ang mahulog. Ang mahulog, pag yun. Ma'am, pwede mo atras? Wala na mo atras! Una-una, dagko ang utang. Ma'am, dili na ko ma'am. Ma'am, dili ba si ma'am? One, go! Hala! Panggulit mo! Panggulit! Hirap! Grabe ka man ha, oh! Hala! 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 Nahulog ang isa! Pusila! Hoy, pusila! Tanga-tanga! Dili na ko nagpusilan! Nga naman! Hoy, football ka ron! Ano ba kakaway gwapo no? Ang gwapo, oy! La la la. I love you! I love you too. Tara. Papap ta, baby. Nakuha na mo yan! Unsa man ni dam? Dam, maluwi ka sa mga dam. Hindi ako daw!